Usa ka lalaki sa Zamboanga City ang arestado. Human diini gitiunan og pusil ang usa ka lalaki nga nag-uwang lang diyang nagkalalis ang sospek og amahan sa nanion og pusil o ang gitiunan og pusil. Giliyong giaresto sa kapulisan ang usa ka 27 anyos ka lalaki kinsa residente sa Barangay Bampang, Zamboanga City. Human diini gitiunan og pusil ang usa ka 28 anyos ka lalaki sa sitio Luyahan sa Barangay Pasunangka niadtong Domingo. Sa investigasyon bigula nga una ang insidente, nagkalalay sa amahan sa 28 anyos ka lalaki ug ang suspect tungod bireklamong amahan nga saba kuno ang motor sa suspect o gitambagan kini nga hinayon na lamang ang pagmaneho. Didto miduol ang 28 anyos ka lalaki aron muuwang. Apan nasuko matud pa ang suspect ug kalit kining mibunlot siyang kalibre 45 nga pusil o gition sa 28 anyos ka lalaki. Gilayong nadakpan ang suspect hubad kini gireport sa otoridad. Nasayran nga dili rehistrado ang arma sa suspect. Sa karon, ana sa Zamboanga City Police Station 7 ang suspitsado aron sa pagpasaka og tukmang kaso. Wala na kini mihatag og pahayag.